Gipaygayon sa dakbayan sa Bayawan ang Executive Legislative Prioritization ug Planning Workshop alang sa mga plano ug prioridad sa syudad. Ingon man, ang mga gikinahanglan nga mga balaod aron mapadayon ang kalambuan sa dakbayan ug masiguro nga ang lokal nga pagagamhanan andam motubag sa mga panginahanglan sa katawhan. Sa duha ka adlaw nga planning workshop nga aktibong gipartisiparan ug gipanguluhan ni Mayor John Jack T. Raymond Jr., kauban ni Vice Mayor Rosmar Ayan Tihing, mga miyembro sa 10th City Council, tanang department heads ug mga key personnel sa dakbayan. Gituki ug giplano ang mga nag-unang programa ug proyekto nga tagaan og prioridad alang sa dakbayan. Lakip niini ang sektor sa edukasyon. Kahimsog, ingon man, ang mga polisiya ug estratehiya aron mapauswag ang serbisyo alang sa katawhan ug mas mapaligon ang panaghiusa ug koordinasyon sa matag departamento sa LGU Bayawan. Giisgutan usab ang mga gikinahanglan nga balaod ug resolusyon aron mapadali ang implementasyon sa mga proyekto ug masiguro nga ang mga serbisyo makaabot sa katawhan sa labing dali nga panahon. Isip resulta sa maong workshop, nakuha ang klarong mga output, lakip na ang lista sa mga prioridad nga development trust ug ang pag-ila sa mga gikinahanglan nga balaod ug resolusyon nga musuporta sa mga programa sa executive, ilalom sa liderato ni Mayor Jack Raymond ug sa team Kita ang Bayawan. Ug gani, nagmabungahon ang maong planning workshop ug nagpakita kini sa lig-on nga panaghiusa tali sa executive ug legislative branches aron mas mapalambo ang serbisyo ug masiguro nga ang mga plano ug balaod magahatag og tinuod nga kaayuhan sa katawhan. Tumong usab niini ang pagpadayon sa kalambuan sa Bayawan ug ang pag-andam sa usa ka mas maayong dakbayan alang sa sunod nga henerasyon. Kini si John Christine Ruelo gikan sa Media Bureau. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.